Hello mga choy, what's up? Okay ra ba ka? Ako okay ra ko mga choy. For this video mga choy, di ako sa atong lungsod sa Dumanhog mga choy no. Nakatugbong ang tao mga choy. Perting inita mga choy, mong murag ugot akong naong mga choy. Pero wala ko nagpadalas ka init mga choy. Nihigo pag kog sabaw nga tinulang manok dis ka impyang kan-anan mga choy. Automatic transition ta mga choy ari ta sa Alpha Department Store mga choy kay di adri ang atong tumo og tinguha mga idol. Daghanang tao diri mga choy. Mahadlok mo ko diri mga choy. Pati ra bantog nawa mga choy na saon na lang ni kuyapan diri mga choy na maoy gidangat mga choy. Og nagpadayon na kog tuyok mga choy kay pangitaon na to ato ang gustong paliton mga choy. Nakatan-aw ko des kilid mga choy, kita kog mga lipstick mga choy. Sus mo palit na unta ko mga choy, hapit ko nakalimot nga lalaki man day ko mga choy. Og nakuyawan ko mga choy kay nay nikalit lugsot mananap ay still babae day mga choy mga to nagsaylo mi mga choy. Og niingon ko niya nang ari ra ko ari kilid nang ha. Og niduol ko aring nay tapok-tapok aring unahan mga choy kay bibo magud kay sila abin kog tari mga choy, dili man di ay nagistoryahanay ram din mga mananap mga choy. Kay kung tari pa to mga choy, aw ari jud ko inilog mga choy. Para dako kapuruhang kadaog mga choy, pero wala na ko kagwanta mga choy, nangutana nagikuaning gwapo nilang tindero mga choy kung asa dapita gibutang ng sprigan. Kani laging manggitahuron ta og gisunod nako ang tuybo siyang simod mga choy. Gitan-aw po nako kung asa dapita yang pasabot mga choy. Wala man pud ko nakita mga choy. Mao to mga choy, nagtuyok-tuyok sa kong nahuna mga choy nga mo smile na lang ko sa kamera mga choy. Hiron ingnon kong gwapo mga choy. Sa dugay na kong hinangad mga choy, nidungo ko og didto nako nakita nga tuwa sa unahan mga choy. Tuaram sa tubangan ang mga sprigan mga choy. Daara mga choy o pili tag 5 na lang mga choy. Sus di aram din kung gipangita mga choy, di aram mas tubangan. Og dali ra man kay ta mga kita mga choy. Nangita kog brag panty dire mga choy, ay stay brief day. Wala ko magadahom nga diam di akong asawa dire mga choy. Sus may gani wa ko kapili og panty mga choy, masakpan gyud untang bayo ta mga choy. Kay man naman tagpili ato ning bayran ari ta dire gwapaha ra bas mga cashier mga choy, os maalpa mga choy. So labang din des karsada mga choy, dagan kinay sakyanan mga choy, mangaon na pud ta mga choy oy. Mao lagi din akong kahinaan mga choy kani tagbuon tag mga babae nga perting gwapaha mga choy banya pangutan-on din tag bingka imuha sir kanang liki char. Aw syempre mga choy, hapit ko nakalimot nga minyo man ko mga choy, pastilan mga choy. Mao lagi ni nakalagot ani atong sitwasyon mga choy ba. Og giingnan ako ning gwapang tindira ri mga choy nga daghanag takos day kay gwapa bitaw kayo ka. Og nitubag siya nga ikog ulog-ulogi sir, ipaputbol ko nimo diri. Mao to wala koy daghang istorya, ni dawat ko sa ilahang gihatag nga kanon og sudan og ni padaplin na lang ko didto sa unahan. Pila ray kaon og gamayng tawo mga choy, automatic transition din ang mga choy. Pauli ta mga choy, sakay din tas motor na to mga choy kay gabagabaga na ang kainit diri sa lungsod sa Dumanhog mga choy. Ayaw mo katingala mga choy kung daghan ng bitay-bitay si mabaw kay hapit na pista diri sa Dumanhog mga choy no. Og samtang padulong nako uli mga choy, nagampo ko San Francisco de Assisi mga choy, maoy patron diri sa lungsod sa Dumanhog mga choy nga safety ra unta nga akong biyahe padulong sa uli nako mga choy no. Daghang salamat ninyo mga choy, happy watching og palihog lang kog follow, like, share sa akong mga video mga choy para daghan pang makit-an yung video diri sa Zibot TV mga choy no. Og daghang salamat sa inyong tanan choy. Bye bye. Wit